salvation produces obedience. Unsang tinuod na kaluwasan? Ang tinuod na kaluwasan, maghimo kanimo nga magmatinumanon kaniya. James 2:17 unsa may ingon? Ingon na ini ang pagtuo. Patay kini kun dili ubanan sa buhat. Kumusta ang atong buhat igsuon? Ha? Faith without works is dead. Klarohon nato ni kay para masabtan nato. We are not saved by works. Timan-an nato na siya. But through saving faith always produces works. Tinuod man, nga wala ta naluwas pinaagi sa mga maayong buhat nato. Because we are saved sa ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Ephesians chapter 2:8 and 9 kay pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa pagtuo. Tama man. Pinaagi sa grasya tungod sa atong pagtuo kang Ginoong Kristo, kita naluwas. Ug wala ta naluwas pinaagi sa atuang mga binuhatan. Pero daghan ng mga Kristohanon dili na lang magbuhat kay luwas naman, which is very unbiblical. Ha? Di na lang ka magbuhat ug maayo kay luwas na ka. Mao ba na siya ang pasabot sa kaluwasan nga imong naangkon? Klarohon nato ni siya. Si James mingon siya nga patay ang pagtuo kun walay buhat. Pero si Paul ningon siya pinagi sa grasya tungod sa inyong pagtuo kamo naluwas. Now, pag ikaw ba dili mo buhat, unsay namatay nimo? Pagtuo o kaluwasan? Pagtuo. So dili ang kaluwasan. So kung patay ang imo pong pagtuo, sabi may tabo, posible wala ka maluwas. Kaya ang buhi nga pagtuo, mao toy gingon ni Paul. Naluwas ka pinagi sa grasya tungod sa imong pagtuo. Nya gingon man ni James, patay ang pagtuo kung walay buhat. So kung wala kay buhat sa imong kinabuhi, kato nga pagtuo, wala to nakapaluwas sa imo kay patay to nga klase nga pagtuo. We are not saved by works, pero timan-an nato, true saving faith always produces works. Kay pagkangilad ba, tan-awon. Nga moingon ka, luwas ka, pero kalibutanon ang imuhang pagkinabuhi. Maayo ba sa tan-awon? Mahimo unya nga supak gyapon sa pulong sa Ginoo. Kay ingon ang pulong sa Ginoo pasiga ang imong suga aron daghan ang madanagan ini. Ang imo katong testimony, ang imong life testimony, ang imong daily living. Now, grace changes desires. Timan-an nato ni. Ang grasya mag-usab sa ato ang desire. Asa magikan ang atong desire? Sa atong kasing-kasing. If He is your Lord, if Jesus is your Lord, mag-usab sa imuhang desire. Kung mingon ang Ginoo sa imuha, adtoan ni lugar, pero ang imong desire kay lahi man, pero tungod kay siya man ang imong Ginoo, wala kay mahimo. Imuhang patyon, ang imuhang tawhanon nga desire, ug sundon ang desire sa Ginoo. If the Lord mingon siya nga adtoan ang dapita kay dito ka mamastor. Pero kay naa kay desire nga gusto ka mag-abroad kay para madato ka, asa man imong pilion? Kung wala si Kristo sa imong kinabuhi, if He is not your Lord, if Jesus is not your Lord sa imong kinabuhi, of course, tumanon nimo ang desire sa imong kasing-kasing na maadto sa abroad kay para madato. Pero if He is your Lord and Savior, sa imong buhaton, patyon nimo ang mao nga desire o tumanon nimo ang desire sa Ginoo diha kanimo nga moadto sa mao nga dapit og mamastor. Inana ka simple, if He is your Lord. What else? Direction. Katong gingon ganina. Mga direction na imuhang subayon unta sa imong kinabuhi. Pero tungod kay siya man imong Lord sa imong kinabuhi, kinahanglan nimong subayon ug sundon ang direction nga iyang gihatag diha sa imuha. For example, kining atuang mga climbers. May direction na sila para di sila mawala. For example, naa sila'y mapa, naa sila'y compass, naa sila'y Google Map, kompleto sila. And ginadala nila na kay ang ilahang ginasunod ang direksyon nga naa sa mapa, naa sa compass, naa sa Google Map. Pero kung di sila mo tanaw ana, mahimong kawang tong tanan. Naa sila gidala tuod pero wa man sila kasunod. Pag-abot nila diha sa tumoy sa diha sa pagkatkat nila sa Mount Apo, wa na sila nakaabot sa tumoy, kinawa na sila. Di posible nangahulog, napakan baka kining putyukan, napakan baka baksan diha ang bukira kay pataka ra maglakaw.
Kaya nagtuo raman nga, mao ning dalana kay naa may tamak sa tao. Ana bayat lang magbaktas-baktas mo naay, mo dala ni kini agian tao pero wa kabalo. Katong agianan na dito kay gidaganan dito igukod sa kwan putyukan. Na? Inaana po na ang Ginoo. Para dili ka mawala, if He is your Lord and Savior sa imong kinabuhi, kinahanglan nimong musubay sa iyang direksyon na gihatag diha kanimo. And decisions. Natay mga decision sa ato ang kinabuhi nato. Nakita mga plano nga kinahanglan nato desisyonan. But if He is your Lord and Savior sa imong kinabuhi, kinahanglan nga ang imong decision in line sa decision sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghang tayong mga decision na pag-abot sa ulahi, ato ang ginamahayan, palpak man, di ay mao. Tungod kay wala man ta nag-decision, subay sa decision sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. If nothing changes, we must examine whether ang ato adong faith kay real or tinuod. Ha? Kung wala ni mausab sa imong kinabuhi, kung wala ka nagasunod sa desire sa Ginoo, sa direction sa Ginoo, sa decision diha sa imong kinabuhi, ngayang gihimo diha kanimo. Kinahanglan siguro nga examine nimo imong faith kung kini ba siya tinuod. Kay basin di katunang patay nga pagtuo nagiingon ni James. Pamalandungi ang similya, a seed planted in soil must produce and growth. Ha? Kinahanglan sama ka sa usa ka similya nga gitanom diha sa yuta nga diin dapat gayod na mutubo og mamunga. Kung magtanom ka og liso sa butang nato, liso sa marang. Kaya naman kung gitanom liso sa marang dito sa balay, hantod karon wa pa man mutubo. Mga 4 days na siguro to. Kung ang mao nga liso sa marang di siya mutubo, unsay pasabot sa mao nga liso? Daot, patay. Daot sa lakto na pagkaistorya ang liso kay wa man sa gatubo. Na supposed to be kinahanglan ang mao nga liso mutubo siya. Mudako og mamunga siya. The same pud na mga Kristohanon. Sa diha nga naluwas kita, kinahanglan kitang mutubo og mamunga. Kay kung dili ka mutubo, dili pa jud ka mamunga, unsay may tabo sa imo nga, unsay indication. Basin siguro i-examine nimo ang imong faith sa Ginoo. Kay basin dugay ka na nangalagad sa Ginoo, 20, 30 katuig na ka nangalagad sa Ginoo, pero patay di ay ang imong pagtuo sa Ginoo kay wala man ka gatubo, wala man ka pamunga. So ato anang hinuklugan sa tong kaugalingon. Because if there is no growth, there is something wrong sa maong liso na imong gitanom. If ikaw wala ka gatubo, there is something wrong diha sa imong faith sa Ginoo, sa imong kaluwasan